Tungod sa pagdahili sa yuta, duha ka tawo ang narecover og pulos na tabunan sa nagdahiling yuta sulod sa usa ka mining tunnel sa Sitio Diata, Barangay Napnapan, Pantukan, Davao de Oro. Tungod sa sagunsong pag-ulan, midahili ang yuta og daghang minero ang anaa sa sulod sa mga tunnels niadtong Martes, Marso 8, 2022. Sa gilusad nga search and retrieval operations, nakarecover ang mga miyembro sa Provincial Risk Reduction Management Office kon PDRRMO kagahapon alas 8:30 sa buntag, Marso 9, 2022 ug duha ka patayng lawas. Gila sa otoridad ang mga biktima nga si Gilbert Atop, 42 anyos, nga residente sa Mati City, Davao Oriental. Ug bandang alas 2:30 sa hapon, na-recover sab ang patayng lawas ni Crisanto Canopi na 36 anyos, residente sa Mati City. Padayon pagihapon ang pagpangita karon sa duha pa nga nabilin sa sulod sa tunnel nga gilang sila El Canopin ug Dudoy Elipe. Sumala sa PDRRMO officer nga si Joseph Randy Loy, nihumok ang yuta sa maong minahan tungod sa sagunson nga pag-ulan. Padayon gihapong giimbestigahan sa mga otoridad aron masuta kung duna bay angayang manubaga sa panghitabo. Sa pagkakaron, nagpabiling tikom ang kapulisan sa Pantukan PNP. Kay duna kunoy balaod ang ilang hepe nga kung gusto nga makakuha sa ilang blotter, gikinahanglan nga magpalista una sa ilang estasyon. Kahinumduman nga niadtong tuig 2012, 40 ka mga minero ang natabo ng buhi sulod sa usa ka minihan sa nahisgutang dapit, ang Barangay Napnapan, usa ka mining site sa Davao de Oro nga sagad mag-landslide. Sa pagkakaron, wala pay klarong plano ang probinsyal nga panggamhanan kung unsa ang himuon sa mga nanag-iya og mining tunnels aron malikayan nga dunay makalas nga kinabuhi matag karon ug unya nga dunay landslide. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe.